Patay. Dugay naman yung balay. Ano ko nahuman. Milyon na itong pesto. Ano yun? Don! Don Piels! Don Piels! Kamatay mo. Dugay naman yung balay. Huwag yung nahuman. Lagi. Di unsar ka ni pagtagpaho na yung mga antira eh. Sus, namili sa mga mga trabante siguro nga. Di mo narbaho. Ang uban di ang mga trabante ron. Igor ang mukhaon, matungtulog. Dapat bantayan, gini mo na. Nagsara po ko gawin na po ko yung mga sikas dito sa laing nasod po. Nagsara ko mga dito. Dakan nagkakon na yun. Yun tayo rin. Maya na sa una, basakan. Karoon akong limaisan yung humay. Pagyan. Don Phil, kasi na kay anak tara na. Pan kay para. Akong, pan ba? Kay anak na dalaga ba? Matay. Anak dalagaw mo ito asawa. Minusara rin kay ko. Piskot peti, siguro na lang. Bro. Nagkana na sigubal na yung kamotoy. Oh, ginagamit mo. Kubal. Tayo tawag na ako engineer bo. Sir! Uy, Don! Naman, Don! Isa? Tanawar ko to kung kami ito. Kung papel nga gan. Muna yung layout na to. Video pa lagi. Matay rin kuhan na. Sinsa kayo, boss, kayo. Mali man rin kuhan na buhan rin eh. Dapat dire oh. Ada swimming pool. Swimming pool na dira. Oh, boss. Swimming pool. Di manggod, boss, kay manggod swimming pool. Ang materialis ano siya dapat diri kanang wala pa kaabot kay na lockdown biya ta akong sakinan di pa ka tabok. Kadugay na nako. Padala na ko to. Sinsay na kay boss kay pili gid sa balutson sa mga kuan. Maglisod ta. Atong ano, gamay pa improvements. Ako na lang ko pagka-engineer siguro. Wa man ay klaro imong engineer. Tako na kay kagasto. Huwag yapon naman imong balay. Unsang klase engineer. Ako na lang ko engineer kay tanaw ani imong swimming pool oh. Mura daw ganaw sa mga tiil ra mga ligo na. Ndo, tado kasi imong plano nimo. Anong plano gi kuan sa engineer? Sus, Dire oh, dire na ang swimming pool. pagkapati ako na lang ko kay pili na ko to engineer. Nangutom ako ba. Ner. Uy, Klase na ka. Dili ko na ko Klase ner nga. ako na lang ko aba. sinsay na lang boss kay lagi tong materialis. Naa lang yun. Siguro turuning ni aging bulan na human. Buka nga duha na ka bulan tong lockdown. Kabalo ba ganir nga? Milyon na akong gasto ani balaya. Wala man nausik mong kwarta boss kay naamang materialis pero wa pa lang yun naabot. Okay mo nang kuha na to no? Mailisan juga ni ner. Kukos kuha sa mo. Sorry. Bulan na siguro lang ka diri taman ba? Hindi ko pabuot si mga boss kay tao ko put sa kuha kung sa ko taman diri kay tao ko nagbuwas ko aw. Mo ko mga bawa ko na. Hindi ko sakit akong buotan na. Sige. Tarungan yung plano na nako ha. Sige boss. Tuloy Nan tama gini akong ban. Oh, manon na to ni mahuman ng lockdown, makasulod ako ang mga materialis. Manon tani dayon. Kinahanglan pagbalik na ko diri nga wala na. Urma na ning balaya. Sige boss. Kay kabala ka boss, mahuman na ni boss. Sige. Salamat kayo. Kung saan to imong engineer mo? Tagaan pa na ko siya chance. Isa ka bulan siguro. Sus, pagkalibaa gini katong imong engineer mo. Wala ra to katong aspo pero tig itong na. At itong layuwa to ba? Just abot lang to nimong. Oh, tanawa po nimo mga napay CR mo balaga di ba gin. Kani ba wala ni sa kabulan ako pero ako mo trabaho ni ako mo plano ni. Pero layuwa, milyon na imong gasto. Wa gyud ni nahuman. Sige lang ba way. Nako igi plano nga magtukod ko gusto. Ako aman ang gini. Tutol sa imong kita dra ako ana. Kamatay day. Dira magbuhat ko dra guan. Isa na pagkabalay. Dako pero ano. Dalang tayo. Usaon man mo papuya ikaw ra isa. Na wala magagay asawa, way uyab. Kalig guba ni mo kamotoy. Oh, ginagamit mo. Bo nga, nato sa tagubos bo kay. Ilit ka diri. Sa supa. Tara.
Ginusara ron kay ko. Piskot peti siguro na nagdok. Nagkana si Kubal ni pagkamot eh. Oh, ginagamit mo. Kubal.